Genesis chapter 38. Ang kaulaw ni Joda. Ug nahitabo niadtong panahona nga si Joda milugsong gikan sa iyang mga igsuon ug miadto sa usa ka lalaki nga Aholamahanon nga ginahinganlan si Hera. 2. Ug hingkit-an ni Joda didto ang anak nga babay sa usa ka tawo nga Kanaanhon nga ginganlan si Suwa, ug siya gikuha niya ug siya miduol kaniya. 3. Ug siya nanamkon ug nag-anak siya og usa ka anak nga lalaki ug iyang gihinganlan ang iyang ngalan si Er. 4. Ug nanamkon siya sa pag-usab ug nag-anak siya og usa ka anak nga lalaki ug iyang gihinganlan ang ngalan niya si Onan. 5. Ug miusab sa pagpanganak siya og usa ka anak nga lalaki ug ginganlan ang iyang ngalan si Sela. Ug didto si Joda si Chesed sa iyang pag-anak. 6. Ug si Joda nagpili og usa ka asawa alang sa iyang panganay nga si Er nga ginganlan si Tamar. 7. Ug si Er ang panganay ni Joda mao'y tawong daotan sa mga mata ni Jehova ug gikuhaan siya ni Jehova og kinabuhi. 8. Unya si Joda miingon kang Onan, sumulod ka sa asawa sa imong igsuon ug magminyo kaniya ug magbangon ka og kaliwatan sa imong igsuon. 9. Ug nahitabo si Onan nga ang kaliwat dili maiya ug nahitabo nga sa pagduol niya sa asawa sa iyang igsuon iyang giula kini sa yuta aron sa dili paghatag og kaliwat sa iyang igsuon nga lalaki. 10. Ug ang iyang gibuhat nakapasuko sa mga mata ni Jehova ug ingon man usab gikuhaan siya sa kinabuhi. 11. Ug si Joda miingon kang Tamar nga iyahang umagad nga babaye, magpuyo ka nga balo sa balay sa imong amahan hangtod nga madako si Sela nga akong anak nga lalaki. Kay miingon siya nga tingali siya usab mamatay nga ingon sa iyang mga igsuon ug si Tamar milakaw ug mingpuyo sa balay sa iyang amahan. 12. Ug sa miagi ang daghang mga adlaw namatay ang anak nga babay ni Suwa nga asawa ni Joda ug si Joda gilipay ug mitungas sa mga manggugunting sa balahibo sa iyang mga karnero sa Timnat. Siya ug ang iyang abyan nga si Hera ang Adolhamahanon. 13. Ug gipahibalo si Tamar nga nagaingon, ang imong ugangan mitungas sa Timnat sa paggunting sa balhibo sa iyang mga karnero. 14. Unya iyang gikuha ang mga bisti sa iyang pagkabalo ug nagtabon siya og usa ka pandong ug iyang giputos ang iyang nawong ug bilingkod siya sa pultahan sa Enaim nga diha sa luyo sa dalan sa Timnat. Kay nakita niya nga nagdako na si Sela ug siya walay ikahatag nga maasawa niya. 15. Sa hingkit-an siya ni Joda, naghuna-huna siya nga kini usa ka bigaon kay gitabunan niya ang iyang nawong. 16.
ug misimang siya gikan sa dalan, ug miingon siya kaniya, "Umari ka, gipakiluoy ko kanimo nga patipunon ako nimo sa paghigda." Kay wala siya mahibalo nga siya mao ang iyang umagad nga babaye. Ug siya miingon, "Unsa man ang ihatag mo kanako aron ikaw makaduol kanako?" 17. Og siya mitubag, "Padad-an ko ikaw og usa ka nati nga kanding nga gikan sa panon." Ug siya miingon, "Mohatag ka ba kanako og saad hangtod nga ikaw makapadala niana?" 18. Unya maingon siya, "Unsa ba nga sa arang nga ang igahatag ko kanimo?" Ug siya mitubag, "Ang imong singsing, ug ang imong baklaw, ug ang imong sungkod nga anaa sa imong kamot." Ug kini gihatag niya, ug siya miduol kaniya, ug siya nanamkon gikan kaniya. 19. Ug mitindog siya ug milakaw, ug iyang gikuha ang pandong sa ibabaw niya, ug gisul-ob niya ang mga bisti nga iyang pagkabalo. 20. Ug gipadala ni Joda ang nati nga kanding gikan sa kanding nga bayi sa kamot sa iyang abyan nga Abdol Lamahanon aron sa pagkuha sa saad gikan sa kamot sa babaye, apan ang babaye wala hikaplagi niya. 21. Og nangutana siya sa mga tawo niadtong dapita nga nagaingon, "Hain ba ang bigaon nga nagpuyo daplin sa inain?" Ug sila miingon kaniya, "Wala makapuyo dinhi ang bigaon." 22. Unya siya mibalik kang Joda ug miingon siya, "Wala ko hikaplagi siya." Ug miingon usab ang mga tawo didtong dapita nga didto wala makapuyo ang bigaon. Ug si Joda miingon, "Ipadawat kaniya kana nga kaniya aron kita dili mahimong talamayon. Tan-awa akong padala kining kanding nga nati ug wala mo hikaplagi siya." 24. Ug nahitabo nga sa katapusan sa ikatulo ka bulan gipahibalo si Joda nga nagaingon, "Si Tamar nga imong umagad nga babaye nakighilawas og labot pa, siya nanamkon tungod sa pakighilawas." Ug si Joda miingon, "Kuhaan ninyo siya ug padaubi siya." 25. Sa gipaatubang na siya, nagsugo siya sa pag-ingon sa iyang ugangan nga lalaki. "Sa lalaki nga tag-iya niining mga butanga nanamkon ako." Ug miingon pa siya, "Ilha, nagapakiluoy ako. Kang kinsa kining mga butanga? Ang singsing, ug ang baklaw, ug ang sungkod." 26. O si Juda miila kanila ug miingon, "Siya labing matarong kay kanako, kay siya wala ko ihatag kang Sela nga akong anak nga lalaki, ug wala na gayud siya moduol kaniya sa pag-usab." 27. Ug nahitabo nga sa panahon sa iyang pag-anak, tan-awa dihay duruha sa iyang tiyan. 28. Ug nahatabo sa pag-anak niya nga migula ang kamot sa usa, ug gikuptan kini sa mananabang ug gihiktan ang iyang kamot sa wala ka lugas, sa usa ka lugas nga hilo nga mapula nga nagaingon, "Kini ang una nga migula." 29. Apan nahitabo nga sa gibalik niya pagsulod ang iyang kamot, tan-awa ang iyang igsuon nga lalaki migula, ug siya miingon, "Ngano nga gibuhat mo ang pagbuak alang sa imong kaugalingon?" Ug iyang gihinganlan ang iyang ngalan si Fares. 30. Ug sa ulahi migula ang iyang igsuon nga lalaki,
ang may lugas sa hilo nga mapula sa iyang kamot, ug iyang gihinganlan ang iyang ngalan si Zara.